Ayaw na. Ay, ibutang na imong blouse. Jay, bakit na imong sale nga kana? Ano yung sila tenderas? Oh. Ay, dami deres Country Mall kay nag-sale. Nga rin na mo diri guys, kay sale kaayo ang Country Mall, mga barato. Lingeries, day Lingeries. Di oy, lingerie man abe. Nailahi mo sa na nga ko ano pero pero. Asa kay na mga dagang mga babae bang mga sexy. Ni nalang tani mga on. Thank you for watching sa mga sexy ladies. Sale karon diri sa Gaisano Country Mall. Dali na mo diri kay barato. Kini mga babayhan na diri walay kaon-kaon. Kay sexy kaayo. Wow, pagkanindot ang ayan Diyos Ashley ani. Oh, ang ayan Diyos si Ashley ug si Kyla. Kay mga sexy. Oh, sexy lady. Kanindot naman gyud ni. Ayan ang mga sexy.